The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Tatak alas 6:04 sa iyong kabundagon. Sa gihapon, mga tinahod nga di paminaw, mga ginikanan, mga higala, mga kasama, avid listeners of this program, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko niya no sub sa kahanginan, of course din higyapon sa RMN Dipolog DXDR 981 AM o kusab naka simulcast sa 94.1 FM sanglit naka online internet naman niya itong istasyon buri pa sabut makita usab o madungog kiningat ng tulumanon sa rmndipolog.weebly.com. Sige apon no, kining ubos ninyong alagad no nga makiguban sa mong dulmanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Pizza 15 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2015. Nining laing adlaw sa Ginoo, sige apon, mangayo ko og pagtugot no ninyo mga suking di paminaw nga ato gayong ipadayon ng atong kakuhan no, so pagsabwag o pagpaiwag no sa kahayag sa pagtuong Katoliko pinagi sa pagtubag na to sa mga kinahanglan natong tubagon may labot na sa pagtuo kay kining sa ako nang giingon kining kapakyas nato so paghisabot sa mga pagtulon ang Katoliko mao ni hinungdan nga kita wala na mahigugma niya. O kiwa na ta nahigugma niya, mao na nga sayon ra nato siyang bulagan. Di ba? So, karon atong isentro ang atong discussion karon sa paghatag o kahayag, medyo apasumpay ni sa atong nahisgutan sa miaging Domingo. Ano? Kay nataas-taas man itong nahisgutan itong background itong mahitungod bas pangutana nga nagtumbok sa imahin kung larawan. Og doon naghihapon tay dapat nga tandugon atong tua. Nga wa na ito mahisguti sa miaging Domingo. In fact, mauni unta ako yung iuna kung maghiskot og imahin. Pero naunsa man to, lahi man ako yung na priorities miaging Domingo. Ug karon siguro una yun ako nga unaho na yun ako. Atong balik-balikon ninyo no mga tinahod nga tigpaminaw kanang akusasyon sa atong mga igsuon nga nahimulag nga ang Katoliko kuno wala magsunod sa Biblia o gisupak ang mga nahisulat sa Biblia, muna'y hinungdan nga kinaanglan yun po natong biyaan, talikdan. Kay og sayop gani, nga namang dili talikdan. Muna na ang hinungdan, muna na ang rason
mura po tag magkatuwa na kay alang-alang po magpadayon ta atong dilimao. Di ba? Naaman na sa Biblia, sa 18:4 pinadayag nga biyaan yun ang sayop. Biyaan yun ang kadautan. Unya, mao lagi unta to, mo bitaw nga biyaan unta na kuning tinuho ang gituli ko kaya na-influensya ko sa ubang tinuhoan. Particular yun, ang unang yung nagkabig na ko, kaya yung Iglesia ni Cristo, ni Igsoon Felix Manalo, hapit mo yung ko na ni-appeal anang grupo ha. Pero, to cut the story short, no, wala tumadayon kay doon na may nagka-enlighten na to. Doon na may nagkahatag o kahayag na to, stinuang gituli ko. Nga ang giingon o sayop, oh, dili man di ay. Nga, nakahinumdum ko da sa Isaias, nga doon ay panulti diha, nga. Ang huna-huna sa tao, dili parehas sa huna-huna sa Diyos. Dili para natural, lalahi ginang Diyos kaysa tao. Unya, akong gi-attribute, akong gi wag yung laing gi-pasangilan ako, nga. Kining niya karon nga atong na barugan, naklaro yun na ito nga anaagyod ang giya sa Espiritu, naagyod ang Diyos. Kaya ako naman guning natandi, good, lain-laig pagtuo na nga akong nahibawaan. Kini magyay mo patigbabaw. Nabot na naipasabot ang tinood mga tinahod ng ating paminaw. Actually, kaya mga tudlings Biblia, wala yun na gisupak sa pagtuong Katoliko. Wala yun na gisupak. Makaingon lang tag gisupak kay nagkadaiya man ang atong pagsabot. But pasabot, atong hisgutan, i-cross-examine pag-ayon ng atong pagsabot sa Biblia. Kung tinood magyod nga nasayop ang Katoliko sa pag-interpret o pagtudlo mahitungod aning Biblia. So, sa miyaging Domingo, ako naman itong na hisgutan, kay naman ito yung nag-text lagi nga, diliuntan ako pa ni i-priority kay balik-balik na ni. Pero ako'y laing mahimo, kung gikinahanglan, kuhaan yun, ato yung hisgutan. No? Bisag, mura pa, parang ako boring na ba, kay balik-balik. Pero gikinahanglan man, hinumdum po ko diya ba sa atong tambalanan, sa atong hospital. Ang doktor, bisag boring na nang tambal nga irisita niya, no? Pero kung gikinahanglan gyud sa pasyente, awag yun sila yung mahimo. Iyag yung irisita ng tambal nga gikinahanglan sa pasyente. Okay. Mura man ay kung mahisgot-gutag sakit sa pagtuo, no? Sakit na. Kining sakit na mas lawas. Kaya sa pagtuo po na po yung mga sakit-sakit. Kining wala masabting ang mga pagtulon ans itong tinuho ang gatulik ko. Giisip na ito ng mga sakit-sakit. Kaya mo na hinungdan nga maka-weaken. Maka, di ba ka ng samad, magkapaluya, magkadaot mo na ito. Good, no? Dili, good, ma-normal na itong mga buhat-buhaton kung doon na tayo physical nga samad. Sa pagtuo, ingon na nag-hapon. Kung naagali ang mga pagtulon, anato nga, wa na ito hisabte, mato nang iisip ng sakit-sakit, kaya mo na makaluya na to, umuamugid po na ang tinood kaya ni Anto, naluya makus tinuha ang Katoliko, kaya na-influensya makus mga pagtulunan ng Katoliko, o kapit kinakumbulagi, o hiwalay ang tinuho ang Katoliko. So, dirita karun, kining mahitungos larawan, ako yung mugama taanig formula, kaya kining formula bisag niya sa eskwelahan, maayo man siya nga kana bang kahimanan kung ang usa ka teacher usa ba ka professor doon ang gali siya itudlo sa iyang mga estudyante ang style ana gyud nila maghimog formula kay diha sa formula mahinumduman dayon og unsa ang buot ipasupot ana nga formula sa nahinumdum ko sa gatong kanang gitawag kung wa ko malimot kanang gitawag kong mnemonic mo ba na no nga maghinumdom lang tag bisag usa ka litra usa lang ka litra usa ba ka pulong then ato ding hunahunaon hinumduman og unsa ang naglimen unsa ang dapat mahinumduman nato anang pulonga so buot nato ipasabot formula aning mahitungos larawan ang formula aning mahitungos sa larawan para masabtan gyud nato ang tinuho ang Katoliko ingon na nilang kung dunay pagdili sa ribulto, kinahanglan atong siren ug unsa ang buot ipasabot sa iyang pagdili. Dili kay mudritso lang lang tag-ingon nga, dautan yun ang ribulto, dautan yun ang larawan. Ug niya, katuloy ko na, mampuy basihanan nga nung maghimog larawan. Di ba? O Exodo 25, tudling
17 ngadto 22 nga si Moises gipahimo o gisugo sa Ginoo, no? Gisugo sa Dios paghimo larawan si Ruben, no? Naa Exodo 25:17 ngadto 22. Hulagway dagway gyud sa kanang anghel, okay, kanang Ruben anghel mana. Unya kini ro bang anghel, kung mudagan ka, mudagan ta dito Ezekiel 41, Ezekiel 41 17 ngadto sa 20. Ang templo sa Diyos gihulagway pinaagig pananaon nga naagyot. Naagyoy mga larawan, dagway skiruben. Unya, naapagyoy dagway sa tao. Naapagali dagway sa kalyon. Ako lang kunon yung basahon. Be. Ezekiel 41, tudling 17 at 20. Ang hubad nga itong gigawi ang maayong balita Biblia. Matod pa, ang bungbong sa templo dito sa sulod, gikan sa salug, hangtod sa ibabaw sa pultahan. Gikulitan og mga larawan sa mga palmera og sa mga kiruben. Ang hulagway sa palmera og sa mga kiruben nagulhos-ulhos. Matag kiruben, timani ha? Matag kiruben o anghel, may duha ka nawong sa maning nawonga. Diris 19, giklaro ang sang nawonga. May nawong sa tao. May nawong sa tao nga nagatubang sa palmera o sa kakilid. O ang nawong sa usa ka liyon nga nagatubang sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Gikan sa salog ngadto sa ibabaw sa pultahan. So, mauna nga kung ang atong pagsabot, ay, gadili man di ang Ginoog ribulto. Larawan. Nga ginaamang po'y mabasa nga nagsugo siya. Munang mahinundong basa ka na nagaling isyuha gali mo sana. May isgutan, may numdum din ko itong higalang Muslim, no? Nga, pag kadungog niya ani, hingriak din siya, wa pa ko kapadayon og explain, ana din siya nga, ana tanawa lagi, mo bitaw inungdan nga, dili mi anang inyong Biblia, dili mi anak mo to, okay, wa man ay klaro ng, kung naaman ay Diyos diha, wala ay klaro ng Diyos diha sa Biblia, kay, gadili, niya, nagapahimo po, sa iyang templo, naa, so, mauna nga, nainumdum ko atong higalang Muslim. Then ako siyang gi-explain na, no? Now, kung watak kasabot ko na, no? Makaingon yung tag nagsumpaki na. Pero mauna ang pagtuong Katoliko mahitong ko na. Kanang pagdili sa Diyos o gribulto, kung sayop ang tumong sa tao. Unsa man nga sayop nga tumong sa tao, nga gidili sa Diyos kung maghimog gribulto. Ay giklaro niya sa Exodo 20, versikulo 3. Sa Exodo 20, versikulo 3, nagingon ng Diyos, ayaw pagbato ng laing Diyos, gawas ka na ko. Then sa 4, mauna rin ito, larawan, gidili, bisan unsa, then dili kamuyok po. Kung sumadahon ng tulo ka versikulo, ang buot ipasabot sa iyang pagdili o larawan o ribulto, bisan unsa, kung himoong Diyos sa tao. Idolatry ba? Nga kanang butang, o bisag dili butang, no? Bisag kanang tao, gyud mismo. Himoon galit na itong Diyos ang tao nga dili tinuo Diyos, mahimo gyud ang idolatry na. Diyos-Diyos kay ang definition gud anang Diyos-Diyos, anything whether living or none, bisang unsa nga butang nga duna may kinabuhi o wala, himoon gali ng Diyos, unya dili tinuo Diyos, mo na Diyos-Diyos. Naman na sa 1 Corinto 8:4 ba kung wa ko malimot sa bersikulo sa maayong balita Biblia nga gi-define ang unsay definition anang Diyos-Diyos nga gidili. Ingon diha nga, ang Diyos-Diyos nag-representar sa butang dili tinuod. Buri po sabot sa maana bang mingunta nga pusil-pusil. Anong gi-dubli man? Kaya dili tinuod pusil. No? Doktor-doktor kaya dili tinuod doktor. Kana pong Diyos-Diyos, gituhuan ni mong Diyos. Bisag unsa, unya, dili tinuod Diyos, maunay Diyos-Diyos. O maunay gidili, idolatry na, pagbaton o laing Diyos. Pero kung maghimo taglarawan o ribulto, sakto gali ang tumong, wala na idili sa Diyos. Basta sakto ang tumong. Parehas region eh, kanang kwarta bitaw, kanang kwarta, kanunay na nako ning ibalik-balik. Ang kwarta, maayo kung gamiton sa insakto. Pero kung ipakadiyos na ang kwarta, ay dili na maayo. No? Mga tinahod nga tingpaminaw. So, naani sa tumong sa tao. Kung sayop ang tumong sa tao, gidili sa Ginoo. Pero kung sakto ang tumong sa tao, wala na idili sa Ginoo. Pagtulon ang Katoliko. Nya wa may pagtulon ang Katoliko nga nagingon nga ala ipakadiyos ng ribulto. Wala gyud pagtulon ang Katoliko nga ipakadiyos ng ribulto.
Muna nga dili Diyos-Diyos ng ribultos Katoliko. Larawan na na. O ribulto lang na, o monumento lang na, pero dili na Diyos-Diyos. Sa Biblia, klaro, dili tanang larawan Diyos-Diyos. Nainomdom ko sa Hubbard's Biblia, ganing sumayong balita Biblia, kaya nagaling usas tumong gani sa tinuhuang Katoliko, may tungod sa paghimo o ribulto, larawan. O usas tumong na ini, kining kanagaling dayan-dayan. Kining dayan-dayan naman is Biblia. Kung ang tumong sa paghimog larawan, ribulto, dayan-dayan, wala na idili. Unsa may sample na to, ani. Kung naman Hubbard's Biblia, nga maayong balita Biblia, kutloa ang Salmo 144:12 o basaha ang Salmo 144:12. Okay, ukpa ninyo. So, kung naamoy Biblia niya, tanawa, no? Maayong balita Biblia, Salmo 144:12. Munang ako yung iklaro unsang hubara kay makaingon o niya mo ba nga si Veritas Butbuton kung lahi ng Hubbard's Biblia inyong naadiha, no? Kay usahay, adi kay usahay maugyod, kining Hubbard's Biblia good lain-lain. Mauna nga kung lahi-lahi, kung lahi ang Hubbard ni mo, mahimong dili ni mabasa ng litraha nga ingon-anig yun pagkahanay sa imong Biblia. Pero kung sabton, maura man. Lahi lang og bersyon. Pero kini akong basahon ni kining bersyon na klaro kayo gisgutan yun ang pulong istatwa. Nga ang tumong, dili himoong Diyos kundi dayan-dayan lang. O kung dayan-dayan lang, dili giklaro nga wala na idili. Kay ang gidili ragyod sa estatua, kana ragyong himoong Diyos. Sayop ba nga tumong? Sayop ba nga paggamit? Pero kung sakto gani ang tumong, samaan ng dayan-dayan sa atong simbahan. Okay. Wala na idili. And yeah, basahan na to. Salmo 144:12. Sa maayong balita Biblia. Sa panahon sa ilang kabataon, mahimuunta ang among mga anak nga lalaki sama ra sa mga tanom nga ligon. Mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga istatua nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Sa kuno to? Salmo 144:12 sa maayong balita Biblia, no, nga version. Sa panahon sa ilang kabataon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga ligon. Mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga istatua nga mudayan-dayan sa mga suok sa kapalasyo. So kung ang istatua dayan-dayan, wala giingon din ang gidili na. Gani, no, ang halawang kayong explanation o reflection ani nga bersikulo, nganong giingon man ani pag-istorya, no? Atong dugangan ng iyang emphasis, no, sa Catholic na panglantaw ba, no, reflection, yun ani. Giingon, no, sa panahon sa ilang kabataon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga ligon. Ito pa something maayo, no? Something good. Ano man, ligon. Diba kung magtukod tagbalay, kinahanglan yun, ligon. Para hindi ito magtukod o gusab, no? So, something good. Unsa kuno, giingon diri. Sa panahon sa ilang kabataon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga ligon. Something good, something maayo. Dayon sa sumpay giingon, mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga istatua nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Focus ta aning dayan-dayan. Usa man gyud purpose aning dayan-dayan, no? Kining dayan-dayan mahimong meaningless if walay message nga gitumbok. Di ba usa sa message anang dayan-dayan paanindot? Paanindot sa usa ka lugar. Dayon laing purpose hinungdan tumong aning dayan-dayan kung kana makatabang na sa pagpalambo sa atong pagtuo. Unsa pa nanglit? Tagaan mo na ko example mo diretso di nang ikong maglikoy-likoy diretso gyud. Kung ang atong dayan-dayan diya sa atong balay o diya ba simbahan, larawan sa mga maayog panag-ingnan ng mga tao.
larawan sa mga bayani sa atong pagtuo, dili lang bayani sa atong nasud. Kay kita di ba usa sa expression of love, expression of kanang atong pag-treasure sama sa atong nasud sa Pilipinas. Si Dr. Jose Rizal gihimuan na itong dibuho, gihimuan na itong monumento, no, na sa atong plaza pagali gibutang. Unsa may tumong na tuana nga atong gibutang ng ribulto o monumento ni Rizal diha gihimuan sa itong plaza. Ang tumong way lain, visible representation nga inig kakita sa mga tao, mahinumdum na yun sa mga maayong gawi nga gibuhat ni Rizal sa buhi pa siya. Di ba? Di ba makatabang pagpahinumdum? Kaya kung makakita kay tag ribulto o larawan sa dili maayog panig-ingnan na ang ato pungunahon na mulukso po na ito. Pananglit, kita tag pornographic nga mga larawan. Dili maayong hulagway. Makapahinumdum lang nato sa mga dili maayong butang. Kanang kalaway. Pero kung makakita kay tag mga ribultos, mga maayog panig-ingnan, mga santos, for example, no? Alang-alang makauna-una kaugmaot, di ba? Mabitaw nga ang Katoliko ga mando o ga sugo na to o ga awhag na to nga. Unta kanang basa-basahon na to bang mga libro, katod yung makapalambo sa atong pagtuo. Dili ng mga libro nga makapalambo lang sa pagkakalibutanon sa tao. Na nagingon na ba si Pablo nga usba ninyo ang inyong panguna-una? Anong nagsulti si Pablo? Ano, kinakita man niya, bisan sa iyang panahon pa, na nagay mga tao, na nagay mga Kristiyano pa gani. Mga Kristiyano. Kay, kung atong basahon ng libro sa Korinto, ayuhan ninyo nagkuan. Kini mo gali na ako yung usa sa isulti ninyo ba nga? Kinamang goy uban nga, himuon nila bang rason nga, biya mo sa Katoliko, kidaghang badlungon niya. Oh, tungod sa daghan kaing badlungon sa Katoliko, mao ko nun ay hinungdan nga biyaan. Now, ako muuyon ko anang prinsipyo ha, kung anything Catholic, kung mayong gig Katoliko, lun-lun dautan. O muuyon ko nga biyaan, kay mo manegiingon sa 18.4 pinadayag nga biyaan ang kadautan. Term galing gigamit ito, Babylonia. Kay kanang Babylonia, God, gihimo po na siyang term as kahugawan. Kay naman niya ang idolatry, yun sa pa niya, mga dautan. Biyaan. Pero kung muingong kag Katoliko, biyaan, kinahanglan nato sa pungtunan, unsa yun ang Katoliko? Lun-lun dautan ba na? Agoy, dili rawag yun. History. Makaingon pagalita, maoni ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Nya, mao kay gitukod ni Kristo nga iglesia sa ato pa something good. Makita mo na bisan gali ang pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo na ni angkon man na wala na ko madala. Itong niingon sila nga dili ko no sila supak sa pag-ingon nga kining Katoliko maoni ang Iglesia Katolika kuno sa pasimula siya ang iglesia ni Kristo. Na. Sa ato pa maklaro nga bisan mismo ang iglesia ni Kristo nagtuo nga kining Katoliko sa sinugdanan mao gyud ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Pero to be fair, no, sa iglesia ni Kristo, pero bisag wa ta mo tuo sa ilang interpretation, mingon sila nga nganong nihawa sila kay nawala na kuno ang iyang pagka iglesia ni Kristo, kay giilisan na magkunog ngalan, hilisan na magkatoliko. Pero para nato bisan pagtawgon sila ang ngalan, usara na. Kay si Simon Bitaw gihingan lang siya Pedro, o saan raman kataw si Munog Pedro, di man lain-lain. Si Saul, gitawag o Pablo, dili man doon kataw si Saul o Pablo, o saan raman. Di ba? Si Jacob, gitawag o Israel, o saan raman kataw si Jacob o Israel, di man doon kataw. Ako, kanunay na ako ningi balik-balik. Ang ngalan yun, gihingalan ako pag-una sa akong ginikanan, Silbert. Niya, gitawag po ko o Bobby as my nickname. Di ba? Duha na. Inya, pagka dako na ako, mahilig po ko o truth kamatuuran. Inya, mao na akong radio call, nahingan lang po ko o Veritas. Tulo ang akong katawagan, Silbert, Bobby, Veritas. Pero di ko tulo katao o Sarah. Ang iglesia ang gitukod ni Kristo, niyan tong 107 AD to 110 na ay usa ka obispo na kasuwat. Nakasuwat. Tinunan pag yun ni Juan, si Juan, Obispo Ignacio, niya, tanawan ninyo sa Wikipedia, di ba mabasa ninyo ni, search ninyo,
Bishop Ignatius of Antioch, kinsa na siya, ubispong katoliko, tinun-an ni San Juan. Siya mo'y unang nigamit anang pulong katoliko paghingalan sa iglesia rapod ng gitukod ni Kristo. Basa-basahon mong gayon na sa mga ministro sa iglesia ni Kristo. Nga si Ubispo Ignacio may unang nigamit ana, nag-invento anang pulong ngalana. Ang termino, mahimong atong uyunan nga si Ubispo Ignacio mo'y nag-invento. Pero ang buot ipasabot dili si Ubispo Ignacio mo'y nag-invento. Nga naman, kay ang meaning anang Catholic, lukop o alang sa tanang kanasuran. Nga mo man na ang yunaon na as Ginoo na sa Marcos 11:17. Atong niingon siya, di ba? Ang akong balay, pagatawgon o paghingalan kinig balay sa pag-ampo o alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal o Catholic. Alang sa tanang kanasuran. Oh. So, mauna nga katong gihimo ni Obispo Ignacio pag-inventos termino, di man dautan mag-invento basta maayo ang tumong niya na ay sense. Naamang yung sense na kay naaman as unahona ni Kristo. Kinibitong kuan kay nahinumdum po ko basta invento ko nung tao ay ayo na dili na to na gamiton sayop no kay kanigaling radyo invento ra man ning tao nga nang mugamit man ta di ba invento mo na dili taon dili tanang invento sa tao dili mayong gamiton daghang kay invento sa tao nga gamiton na to kanang sakyanan dili man na invento sa Dios. Hinaon mga materials iya sa Dios kana mga raw materials nga gihimo na tugputhaw unsa pa diha iya tanan raw materials pero pag assemble ana invento na nas tao. Mo nya di ta mo gamit og sakyanan kay invento sa tao. Okay, may inconsistent ana kay daghan ba mga dili katoliko nga nag-atake na to anang invento sa tao nga utro po sila gamit-gamit pug invento sa tao. Hinumdum bitaw ko diya sa debate diya sa social media. Sige, katong akong opponent, akong higala niya, hindi lang na kuhinganlan, siya nga, kamong katuliko, daghan mong invento, ikaw tinuuna, daghan invento, pero di mo nadautan, bisan gani ikaw, naggamit kag invento sa tao, nga nung nag-Facebook ba ka, nga wa man sa Biblia ng Facebook, wa pa may Facebook sa una, invento mo ng tao. Wa siya katubag ato. Dili, tanang invento sa tao, dautan. So katupong i-invento ni Obispo Ignacio nga pulong katuliko dito, dautan, nga naman. Unsa may butpasabot anang katoliko throughout all alang sa tanang kanasuran ug klaro man na nga mao ni priority nga nas huna-huna sa Ginoo nga unsa may hitabo sa iyang katawhan sa iyang simbahan diri sa New Covenant kay iya yung gipaklaro gani kung maghingalan magtawag og iglesia ako ning gisgutan kagabi isplasa no kung maghingalan og pundok gani kapunungan kay balo mo mga igsuon nga makaingon jud ko nga naka-target jud bullseye jud ang katoliko. Ang katoliko dili supak anang pagtawag og iglesia ni Kristo, iglesia sa mga balaan, iglesia sa Dios unsa pa board again, so pa basta kay usara, pundok ni Kristo dili ta supak ana. Pero timan kanang mga word, mga pulong gikan nas ba ni Pablo. Kanang paghingalan iglesia ni Kristo kay ingon si Pablo, iglesia ni Kristo ni Kristo may nagtukod. Iglesia sa Dios kay Dios po si Kristo niya iya po ni Dios ng iglesia mo na nga pag abot po sa Korinto nganlan po iglesia sa Korinto kay naapoy mga na matuhoon sa Korinto Tesalonica nganlan po iglesia sa Tesalonica mo na nga kung si Pablo may itong pangutan lain-lain ang iyang pagtawag sa iglesia pero kung wingunta nga kanagyong gikan sa baba ni Kristo unsa may gusto ni Kristo nga itawag sa iglesia niya iyang kapunungan o sa iyang balay ang katawhan. Na kanang Marcos 11:17 implied ya. Wala agin mingus Kristo nga, di ba nasuwat man na nga ang akong balay pagangalan kini sa akong ngalan. Oh, di ba? Muna nga misleading ng kanang pasilo ako ha pero tinuod man kinahanglan mo masayod nga kanang name tag nga iglesia ni Kristo nga mao gyud ni ingalan ya sa balay. Misleading na. Kaya sa Biblia, di man kita diri litra por litra nga ang simbahan balay sa Dios nganlan jug name tag nga iglesia ni Kristo. Wala oy. Gani ang gusto ni Kristo nga i-name tag o ihingalan dili iyang ngalan pagani. Unsa man? Adjective. Kinaiya sa iyang iglesia. Unsa man? Kanang pagkamakailapon. Lukop sa tanang kanasuran. Na Marcos 11:17 niingon siya, di ba nasulat mana nga ang akong balay pagahinganlan kini og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran no mga igsuon mamalandong ta aning pulunga kay duha ni ka butang nga mahibaw-an ato diri
na ani prophetic ang katunga ani prophetic sa new covenant. Dahil nang usa naghisgot sa old covenant katung templo ba sa daan, tung templo. Kay actually kanang Marcos 11:17 gahisgot na as templo. Ya templo pa ni sa old covenant kay Jewish religion nga templo gud. Unya matud pa diha kung basahon nato na nasuko ang Ginoo diha kay gihimong merkado sa mga tao ang templo o balay sa Dios. Di ba? Ipakita gyud ni Kristo nga suko gyud sa anang dili tahoron ng simbahan. O balay sa Dios. Gihimon lang merkado mo nang nagapamulong si Kristo diha, di ba? Ang akong balay nasuwat pa na, nalimot ko asa to bas ana sa Old Testament nga kini paghinganlan o pagatawgon kini balay sa pag-ambo sa to pa house of prayer ug alang sa tanang kanasuran. Tawgon ko nagbalay sa pag-ampo alang sa tanang kanasuran. Well, kung amo kay balo ang lapad og target ka ayong reflection ana, duha ka butang gisgutan ya balay og alang sa tanang kanasuran. Ha, timanan to ha, kanang balay. No, may mong sabton yun na ito na building. Okay, duha mang but pasabot anang balay god. Des Biblia, balay nga nagpasabot og building, o kana bang simbahan. Then balay nga nagpasabot og katawhan, people of God. Nana sa unang Timoteo 3:15 nga naingon sa Pablo nga ang iglesia o katawhan balay sa Dios. So kung maghisgot ganing balay, duha ang gitumbo kana building o katawhan, people of God, mga tinawag, call out one. Naman as katikisim po. Sumunay but pasabot anang balay des Biblia, building o katawhan. Yeah, pag-ingog balay, building, dayon, kining sunod nga yung tiyag, alang sa tanang kanusuran, dili na ang gitumbok ani, dili na gihulagway sa Ginoo ani katong old covenant. Kaya katong old covenant nga katawhan, timanan na to, exclusive for the Jews na to. Para ratos mga Hudiyo katong old covenant, di ba? Kung gani mauna nga sa il usa sa ilang ceremonial o juridical law, kung hintil ka isipon kang mahugaw dili ka masakop, di ba? Umana sa old tradition sa mga Hudiyo. Kinahanglan ang masakop just gingharian sa Dios, no, sa old covenant kinahanglan Hudiyo gyud ka. Hintil gali ka digi ka Hudiyo wa kay labit, wa kay labot. Wa kay labot, pasensya na lang. Oh. Pero sa new covenant na di man gusto, di na gustos Kristo ana. Kay katong old covenant permirong ang manto. Dili manto gyud mao gyud ang fulfillment. Permiro pa manto. Sa new covenant dili na gusto ang Ginoo nga alang ra gihapon sa mga Hudiyo kun dili alang sa tanan. O alang na gusto ng kanasuran. Yung gigalang sa tanang kanasuran na apil ng mga hintil ana. Oh. Mao na nga kanang Marcos 11:17. Duha ang gihulagway dia. Building nga mahimong sabto na to nga ang templo sa Dios sa katong daan kinahanglan respetuhan. Unya hinganlan pod o ilhon pod o alang sa tanang kanasuran dili magini old covenant, new covenant magini. Ngano man kay katong old covenant para ratos mga Hudiyo, pero sa new covenant alang sa tanang kanasuran sa ato pa Catholic o universal. Muna'y gusto ni Kristo itawag sa iyang iglesia. Huwag siya mo ingon nga kinahanglan yun ha, tawagun gusto kong ngalan. Kanang pagtawag-tawag o iglesia ni Kristo, iglesia sa Diyos, gama-gama na ni Pablo. Di mapudautan kay tinuod mapud kay ang gitukod ni Kristo iyaman sa Diyos. Munang maingon po siya iglesia sa Diyos. Di pudautan may nga iglesia ni Kristo kay si Kristo go'y gatukod. Pero kanag yung gikans ba-ba ni Kristo, Marcos 11:17, prophetic nga mahitungod sa new covenant religion niya nga hinganlan kinig alang sa tanang kanasuran. Kay ang fulfillment gud atong Jewish religion Catholicism, there is new covenant. Plus pag-ingon nga ang fulfillment atong seventh day of the week nga Sabado, fulfillment ana sa new covenant adlaw sa Ginoo unang adlaw semana Domingo. Dako kaining dibatehonon kay atong mga Adventist ani mo tingkag ding dalungan makadungog ani no nga ang fulfillment anang seventh day of the week, first day of the week, ang adlaw sa Ginoo, Domingo. Pero kanang unang adlaw sa semana nga Domingo, mahimo po ng seventh day, di ba? Kung musugod kag Lunes, di ba? Lunes, ang ikapito, Domingo. Kung musugod po kag Domingo, ikapito Sabado. Yeah, 6 days labor, seventh day, Sabat.
So Old Covenant ang ipatunan nila ng Seventh Day, kanapong Seventh Day of the Week yun mo nang Sabado tong ilang adlaws po nagtigom. Pero sa New Covenant, gisgot naglaing adlaws pahulay na sa Hebrewanon 4:8. Laing adlaw na sa pahulay, sa tupadili na tong Seventh Day of the Week, kailain naman. Nga madiskubrihan na to na nga Domingo na kay wa may laing nagkumpitin siya gudaan ng kuan, kanang sa Christianity, wa laing nagkumpitin siya ng Seventh Day of the Week. Mandili, kanang Sunday o Domingo. So, masabot yun nga Domingo, labi na kayo naaputay basa. Di na kung maabot na po kuan ron mo, explain ka. Katong gustoan ng timaha at ang ilang maisgutan na pagbalik kay malangan na pagkuan na niya kung gusto mo dali-dali kung naamoy internet i-search lang akong YouTube sa atong YouTube Veritas Dipolog Absolute Truth Lover o, taas no Veritas Dipolog Absolute Truth Lover ako ng YouTube account sa YouTube actually tulo ka account na to sa YouTube kanang Veritas Dipolog Absolute Truth Lover then kanang Mobile Big Clips pod ato gihapon na og kanang Rome Eagle 777 tulo atong account sa YouTube gituyo na to na parang lapad gyud atong serbisyo no sa pagtuo diya sa social media no active kay ta sa social media kay response na to na sa giawha gyud sa atong Santo Papa at gisgutan ni Pope Benedict the 16 og Pope John Paul II, ako ginang nabasa sa ilang mga letter nga kita kuno mga Christian Catholic kinahanglan mo active ta diya sa social media. Ngano man kay ang demonyo ni sulod sa social media. Luoy kayo labi na mga bata nga mag-internet no. Kung demonyo ra magsigi gamit anang social media na mahulog gyud nga magsigi ra gyud dili maayo ning mahitabo stong kalibutan. Mao na nga kitang mga Kristohanon sulod po ta social media nga naman kay ang Christianity dapat mo imo influensya di kay mo influensyahan sa demonyo di ba ang Kristiyano mo gi mo influensya dili kay ang demonyo na mo imo mo na imo influensya sa mga Kristiyano mabali man ang bitol sana so mao na no mga tinahod nga tigpaminaw so mao na nga ngano nga karon na ila na ang iglesia ni Kristong Tinuod og Catholic kay mo man ni gustos Ginoo itawag Marcos 11:17 alang sa tanang kanasuran universal na buhat 9:31 kung naamoy Grego nga Biblia mabasa ninyo diya sa buhat 9:31 kanang pulong kata holes Greek na nga word no kata holes dipindi kay na po yung Greek nga paghan ay katahulos o katahules nagali katules ang English ana throughout all unsa man ang throughout all alang sa tanang kanasuran muhaom gyud kayo anang Marcos 11:17 nga ingon si Kristo nga di ba nasulat pa na nga akong balay paghinganlan kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran wa gyud magingon si Kristo nga nganli sa akong ngalan oh si Pablo ingon siya kay tinuod mo po kay kining iglesia ni Kristo God iglesia sa Dios sa Biblia maura man po nila kanang gisugda ni Kristo nga niingon siya nganlin ninyo ni og alang sa tanang kanasuran o alang sa tanang kanasuran universal o Catholic matud pa sa gatong usa ka obispo nga nag-explicar ani niingon siya nga maogyo kuno ni ang pinaka numero uno nga identifying mark sa Christianity o sa New Covenant religion o ikumpara sa daan nga religion kay katong daan nga religion moto siya nga gitawag to siya Jewish religion kay para ra sa mga Hudeo. Di ba niya? Gitawag to Jewish religion katong Old Covenant kay para ra man sa mga Hudeo. Pero ang New Covenant alang sa tanan. Mo ni identifying mark sa New Covenant religion ni Jesus Christ nga alang sa tanan sa to pa universal o Catholic. So, ang pormula ani gyud no sa New Covenant og Old ng katauhan o people of God, iyon ani. Old Covenant, Jewish religion. New Covenant, universal religion o Catholic religion. Sumugyo na siya ay pormulaan ng New Covenant o Old. Dili ngala ni Kristo. Pero kung mangutan na tanga, ay kinsa may nagtukod ang universal church o Catholic church? Siyempre si Kristo, kaysa may nagtukod ana. Oh, founder. Kaya kinigong katawagan sa iglesia, duha ka klase. Personal name of the church naman sa akong blog makita man ninyo ni. Ang katawagan sa iglesia kung tun-an na to ang Biblia duha ka klase. Personal name of the church.
og kanang itawag nga tug descriptive name of the church. Kanang personal name of the church, kanang hisgutan ang ngalan sa founder. Mamayon kag Iglesia sa Dios. Ang Dios mas Kristo, di ba? Gawa sa Iglesia ni Kristo kay di mutuo Dios Kristo, no? Okay. Mao na. Kung personal name gali, Iglesia sa Dios or Iglesia ni Kristo. Hingan lang yun ang ngalan sa founder. Di ta supak ana kay mismo gali mga libro sa pare mo mutudlo basta personal name gali isgutan denoting ownership kinsay nagtukod mo na ang Iglesia ni Kristo na ana sa sinulat ni Francis Bicasili nga libro ng usa ka pare ug uban pang mga pare isgutan yun ang Church of Christ to Iglesia ni Kristo kana kung maghisgot og personal name of the church. Pero diha sa Biblia dili kay personal name lang, mahimong tawgon pudog ang iglesia og descriptive kanang adjective sa iyang kinaiya. Kay kanang pagtawag og Catholic dili man na personal name of the church, descriptive name of the church na. Sama na sa gihisgutan ni Pablo diya sa 1 Corinto 14:33 nga nag-ingon si Pablo nga ang iglesia, iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan. The word balaan is not a noun. Dili nga lagtaw na kundi kuana kanang adjective. Unsa man ang balaan? Santos, holy. Mao na nga gitawag niya iglesia sa mga santos. Muna gitawag og descriptive name. So bisan gani si Pablo, duha ka klase kung maghingalan siya sa iglesia. Una, personal, muna ang iglesia ni Kristo. Then ikaduhang pagtawag niya sa usara gihapon kay iglesia ang gitukod ni Kristo, nganlan po niya descriptive name kanang 1 Corinto 14:33 nga iglesias mga santos o iglesias mga balaan. So si Obispo Ignacio iya pong gi-describe, gitawag pong iglesias nga alang tanan. Muna sa mubo nga pulong Katolika o Universal. So ang gihimo ni Obispo Ignacio mura ra pug si Pablo. Kay si Pablo hinganlan niya og kinaiya ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Bisag wala gali gyud sa ing nagali yun ni Kristo, amo tug naa bagay litera diha. Ako kabasag litera o naa ba nalimot ba ko? Basta ako kabasag yun, hinumduman ako nga si Kristo giingnan niya si Pablo nga nganli ni akong iglesia ha og ngalan yun ako. Wala sa akong reflection ana huna-huna ra man ni Pablo iya ra nang style sa pagtawag. Pero kanang gikan gyud baba ni Kristo wa may gyulaing matumbok na to ana kana magyung Marcos 11:17 nga alang sa tanang kanasuran kung Catholic o Universal. Pero si Pablo libre man siya, pwede siya mo tawag sa gusto niya nga mohaumpod. Iya man ni Kristo mo nanganlan po niya iglesia ni Kristo. Iya man ni sa Dios nganlan po niya iglesia sa Dios. Unya ang mga sakop ani kay nabag-o man ang uban mo mingon og mga natao pag-usab o born again. Lain-lain ang pagtawag sa mga apostol sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Kay ilang mga ihulagway, i-describe man nila. Kay kung ngalan ragod ni Kristo, daghan mang gumalimbungan, daghang mauwat. Kung walay ka ng descriptive, ganang descriptive good ilhanan. Parehas na naan ng kwarta. Ang kwarta na to, nagyun ay nimtag ng 100 peso bill ba o 500. Pero naapon ay mga descriptive ilhanan nga kana dili peke. Kay kung musalig lagi og kag name tag nga 100 peso bill, 500 peso bill, dili gali ka kahibalo unsay mga descriptive o ilhanan na mauwat jud ka ana nga mapeke jud ka ana noon. Ngano man kay ang tinuod na may mga ilhanan. Kana pong iglesia ni Kristo sa Biblia na po na mga ilhanan, muna ka nang gitawag na tug descriptive. Unya naman na sa Jeremias 31:21 nga giisgutan diha nga kanang dalan kuno parang di ka mawala labi nag muupay pag agi nimo anang dalana kinahanglan butangan jud nimo nagtimaan o ilhanan, no? Jeremias 31:21 butangan og ilhanan o timaan ang dalan. Unsay purpose nga butangag ilhanan o timaan? Parang di ka mawala labi nag muupay pag agi nimo anang dalana. Unya kanang dalan kung wani ka diri sa New Covenant sa Bag-ong Testamento, duha ra bay matumbok na to ana gyud nga kanang dalan. Ang dalan mahimong sabto na to na si Kristo, dalan paingon sa Amahan. Siya ang way o dalan paingon sa Amahan, paingon sa Dios Amahan, di ba? Ug unya dili lang kay si Kristo gani moy himuon na tong dalan. Ngano man kay ang iyang katawhan iyang gitawag og iyang lawas iglesia. Mao na ang iyang iglesia o simbahan, pwede po nato tawgon og dalan. Naa man na sa Buhat 24:14.
Buhat 24:14 nag-ingon diha nga sa bag-o pa ang grupo ni Kristo, gitawag to nilag the way, dalan, kay si Kristo way man ang founder. Muna ang iyang katawhan pod nga iyang lawas, dalan pod. Muna nga ang iglesia, dalan. Paingon ni Kristo, dalan pod paingon sa Amahan. Kay instrumento man ng iglesia, liman ganag ingon si Kristo diha sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo akong simbahan, sama rang naminaw nako. Ang wala minaw ninyo, wa sab minaw nako. Muna importante dili kay Bible alone. Inanglan mo tahod ka sa simbahan, iglesia ang gitukod ni Kristo. Muna nga dalan ang iglesia. Unya kay ingon sa Jeremias, basta dalan gali nganlan butangan jug timaan o ilhanan na karon mga igsoon ang iglesia ni Kristus Biblia. Kay dalan mana matud pa sa Buhat 24:14 kanang iglesia dalan. Nya sa Jeremias 31:21 parang di ka mawala anang dalana, butangan jug ilhanan o timaan na karon be. Kiunsa mang relihiyon na nga kanang iglesia ni Kristus Biblia gigam-an nag mga ilhanan o timaan. Kay mo man na instruction sa Jeremias, basta dalan gali para dili mawala ang mga tao, dili mauat. No, kung mauban ang dalana, butangag ilhanan. Nya kay ang iglesia dalan man, nya kung atong kwaon ng Jeremias 31:21, butangan jug ilhanan, unsa mang relihiyon na nga naggama og ilhanan bitimaan o kanang descriptive. Katoliko. Ano man? Unang timaan nga napilian sa iglesia ang gitukod ni Kristo, Catholic. Descriptive mo na. But pasabot nga ang kang Kristo nga iglesia, mailan ni mo nga mulukop ni. Mukailap. Usan na timaan sa ito pa kanang iglesia ni mo, dili gali na mulukop. Hindi na, para, na may mga pundok ron nga wagid kalukop. Dili na mo ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Dili. Paras baan ng kwarta? Na ay mga ilhanan ng kwarta. Kung bisag usara ka ilhanan sa kwarta nga tinuod, wala diha anang imong gihawiran nga kwarta, automatic ganang piki. Muna mga igsoon, bantay mo anang daladalas ngalan ni Kristo. Pag ngalan gayeg iglesia ni Kristo, tuod ay nita. Wa na to, tanawa tong mga ilhanan. Nga naaman yun diha sa Jeremias 31:21 nga ang dalan butangag ilhanan o timaan. Pang dito mawala. Nga magsalig na karog nimtag nga iglesia ni Kristo, nga di ka kahibalo sa mga timaan, mapiki gyud ka ana. Masilo ako, daghan yung napiki na magkadato pagali na. Kinira bang mamiki? Magkadato sad. Pero deception dili maayo, no? Mao na nga bantay ta, no? Kay ang tinuod nga iglesia ni Kristo, butangan jug ilhanan, dili kay ngalan ra ni Kristo kay ma-diskuhido ta ana. Ilhanan kini mulukop ni. Alang sa tanang kanasuran, matod pa ni Kristo sa Marcos 11:17. Sa ito pa, Catholic. Sa kombinasyon na si Grego, ginad sila, no? Dahil laing timaan sa iglesyang gitukod ni Kristo, nagsukad sa mga apostolis, Episodos 20. Sa ito pa, apostolic. Sa ito pa, pirmero pa di ay santa, kay gitawag sa pagkasantos ang mga sakop. Kay actually, ang timaan yun, maumang yun eh. Natuman yun ng Jeremias 31:21 nga butangag mga ilhanan o descriptive name ang iglesyang gitukod ni Kristo. Natuman yun ni atong Vatican Council 1870. Natuman yun ang kumpleto kay tagsa-tagsa man to. Council of Jerusalem, si Pirmero dahil si Obispo Ignacio kanang pagka-Catholic, unang timaan nga gipili yun sa iglesia. Si Obispo Ignacio mo responsable ana para matuman po itong giingon ni Kristo nga mahinganlan kinig-alang sa tanang kanasuran. Dahil sunod, wala ba na ako madala akong kudigo ani. Pero sige lang, sa tama lang sa mahinumduman, no? Kung muana mo sa akong vlog, makita ninyo ni ang kumpleto. No? Dahil, ikaduang timaan, katong pagkasanta, dili na kinahanglan i-explain na ito kay ang pagkasanta, kaya naman na Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kanang santa, gitawag sa pagkasantos ang mga membro. Unya gisgutan yun na ni Pablo sa unang Korinto 14:33 nga ang iglesia sa mga balaan sa tupa santa uhuli. Dayon Catholic ako nang na-explain. Dayon apostolic gikan yun sa mga apostol. Episodos 20 kung wa ko malimot. Council of Nicaea man siguro. Kung wa ko malimot kanang paghingalan og apostolic
O, kanang timaana. Council of Nicaea, kung ako malimot. Dayon ang iyang pagkaruman, muni katapusang na nadugang nga timaan. Nga natibuok ni niadtong 1870, pagkaruman, kung ako malimot, Council of Trent, no? Council of Trent. Nga nung Roman, usas ilhanan o kanang timaan, kay ingon lagi nga ang dalan o iglesia butang ang ilhanan, nga nung nadugang ang Roman sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Nga naman, kay ang iglesia, doon naman siya ay sentro. Niya, kasagaran yun, sa usagali ka religion, kung asa nagsugod, naapo dito ang sentro. Di ba? Para saan ang iglesia ni Kristo ni Manalo? Asa nagsugod na, diri sa Pilipinas. Muna nga ang ilang sentro na diri sa Pilipinas. At to po ka sa mga saksi ni Uba, dito muna nagsugod sa Amerika, ang ilang sentro to apos Amerika. Di ba? O mga Adventist, dito muna nagsugod sa Amerika, muna ang ilang sentro to apo dito. Di ba? Unya, muato ka sa kang Kristo gyud, ang kang Kristo gyud nga sentro gyud unta, Jerusalem, kay dito muna nagsugod, nasa Lucas 24:47. Jerusalem. Pero dito gud sa Jerusalem, wala man gud maglambo dito. Unya, nag-uulang Ginoo kay daghan sa iyang mga kadugo nga wa gyud mudawat niya. Munang nahinuwaing siya, munang nasa Matthew 21:43 nag-ingon siya, pagakuhaon ang gingherian nganha kaninyo og igatugyan sa usa ka dapit o nasod o lugar, depende sa hubad nga imong gawion. Itugyan kuno sa laing lugar o nasod sa King James. Itugyan ang usa sa reflection ana nga ang sentro ibalhin ni Miss Jerusalem. Unya kana kunong lugar layo na si Jerusalem. Layo asa man ang tekstuwas Biblia na sa buhat 2:39 layo kuno na si Jerusalem. Unya giklaro na sa 22:21 unsang klase sa mga tawo na nimuyo anang lugar, mga hintil, no? Buhat 22:21 lugar na sa mga hintil. Unya mutakdo gina sa Roma. Ano man, naa sa buhat 23:11, giingnan sa Pablo ni Kristo. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem, pagpamatuod usap sa Roma. Ito pa Roma ang gitumbok yun. Jerusalem, Roma. Roma ang gitumbok ni Kristo nga balhinan sa sentro, sa iglesia. Nya, natuman ba na sa Roma? Natuman. Basaha Roma 1:6 nga tuotso. Basaha, di nilang ako basahon, kayo apikin na akong oras, no? Natuman nga, pag-abot sa Roma, dito nagsugod iyang madaugong pagkailap sa iglesia ni iglesyang gitukod ni Kristo. Mao na nga gitawag po ni siya, butangan pug ilhanan nga ang tinuod nga iglesia ni Kristo Roman. But pasabot ang sentro naa sa Roma. So mao ni Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So mao na nadugang nganong butangag timaan? Mao may giingon dito sa Jeremias 31:21 nga butangag ilhanan ang dalan niya kay iglesia ni Kristo. Dalan man na, buhat 24:14, mao lang ang Katoliko sa iyang mga council na kumplito ni atong 1870 ang descriptive o mga ilhanan sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Iglesia Katolika Apostolika Romana. So kung ang imo galing iglesia, wala anang mga timaana, piki na, pasilo ako. Sugot mo sa dili, piki yun na. Kika ng kwarta bitaw, di man tayo magsalig sa litra, naaman dyan yung mga ilhanan, wala gaya ng mga ilhanan, piki yun. Pasensya, di yun na dawatong stealer. Nyo, di na to i-mind ng descriptive name. Kay giilisan ko sa Katoliko, usay giilisan nga kanang Iglesia Katolika Apostolika Romana, descriptive man niya, ilhanan man niya, dili man nga ni Kristo. Ilhanan. Sama na sa pag-ingon ni Pablo, iglesia sa mga balaan. Nganong gitawag niya balaan kay santos, gitawag sa pagkasantos ang mga membro ani. Mga igsoon, napunta man ko ato. Okay. So ay text message dire kung basahon gikan ni Brad Nicolay kaato ning kauban gyud sa tungkapunungan sa panalipod sa pagtuo. Ako ni basahon ni iyang text message, good job kaayo imo presentation gahapon sir, apologies gyud ka with you mil salamat kayo Brad Nicolay. Pamila Andre oi na message pud lain gikan ni sa Dumaguete. Ini wala ni basahon ko unta igong panahon. Mga igsoon, ang may tungod sa larawan, kung naman itong niisgutan, ang iyang pormula, dautan ang larawan kung himoong Diyos.
Pero kung himong dayan-dayan, nga napagailaing kuwana na simbolo, Salmo 74:1-9, wala na kong mabasa gani. Gani, wala na kong mabasa pag itong teksto nga kanang example. Later on, sa sunod Domingo po na ako nang basahon, kining Numeros 21:4-9. Kaya naadiri, gihulagway ang pagtulon ang Katoliko yun. Gihulagway diri ang pag-imog larawan, gihulagway diri nga ang Santos pwede himo ang tigpataliwala. Then, gihulagway po diri nga pwede po ang Diyos magbilagro pinagiglarawan. At tangin ninyo sa sunod Domingo po na ako nang i-discuss ning Numeros 21:4-9. Dayon, na po diri dahi gipasabot kung mudagan ta sa 1 Hari 18:4 nga ang daotan sa larawan kung ipakadyos. Prueba na katulad ng larawan sa bitin nga gihimo ni Moses sa diyang ipakadyos na sa pangatao na suko ang Diyos gipaguba rapod, di ba? Na sa 2 Hari 18:4. Sa ato pa, dili daotan ang paghimog larawan kay ang Diyos may gapahimo atong larawan sa bitin kanang sa Numeros 21:4-9. Pero sa diyang ipakadyos na sa pangatao gisugo rapod sila dayon nga gubana kay nganong inyong gipakadyos na nga nagsugo ko himo ara den gipakadyos ninyo mo nya inyong manggipakadyos suko siya gipadugmok. Sa ato pa, dili day daotan ang revolto kung dili ipakadyos, pero suko lang ang Ginoo kung ipakadyos na kung sayo ba ang gamit. Mga igsoon, wa naman day igong panahon sa gihapon no, si Veritas Taura mo na nga dunay mga human factor pod nga inyong masense diri sa tulumanon. Ayon ninyo i-appeal akong human factor kay tawhano na ang inyo rag yung i-appeal diri duwaton sa atong tulumanon kadturang mga pagtulunan nga nagpadayag sa kamatuuran nga mo'y tinuod nga makapaling kawas na to. Wanam tayo kong panahon sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, kining ubos ninyong alagad sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko Silbert Don Doyano Senior alias Veritas, uban sa atong mga amigo sa technical side Danny Lurug Taxi Lumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Platyo mo nationwide. Matiisin tayo. Nasasaktan na? Sige lang.